Hello guys! Madong adlaw ninjong tanan. Welcome back sa moang channel. Ay, Lixie Vlog. Kauban po na mo si Aliana. So karong adlaw guys. June 1 dayron guys. Jonah sus lagi ka jud. Jonah guys, June 1 na anja karon day guys. Magpasusulabi ko dato sa garden ng prami kay ako mo garden dadto kay sayang man pag di matamnan. Diya ha sang hinluan ron guys. Taman sa akong makaya kay nagigwaos lagi pud ko ron kay giubo ko sipo. Diya sakit ang likod mo nang mapasingot po ko dari kay pasig mawa din ang sakit sa ang likod. Pasingot ko dato sa kagardinan kay nahampuong rabag mga buwak dadto sayang pag di mahinluan ang hinluan. Alam mo na kay dapoy duha ra. Nag-uban-uban pod. Hi guys. Das Aliana dia. Tapos papari mo nga rita isa. July. Be mag-work ni mama be okay ra nimo be? Okay naman. Di ka mohilat. Di, maka na may pagkaon sa karton ma. Ni pagkaan sa cartoon nga tang gipalit. Ma. Unsa kay mag-work mas mama ato Cebu. Ayaw ma. Ikaw okay ra nimo. Okay naman. Mag-work si mama kay arong natay kwarta kay mo school na ra ba ka. Mo school na ra ba ka be? Grade 1 na kinder 1 na ka be. Good girl ra ni mama ha. Okay ra lagi ni mag-work mis mama. Makay kay kuan makay bantayan akong garden ni mo ma. Very good. Bantayan po nimo si Ate Aliana ma. Sige na kay maghinuusas mama dagto. Mo banday mong labong man. Hadi kumuban ma. Mutan-aw ra mos buwak. Mutan-aw ra kuno sila sa buwak guys kay basig mamukpo po na sila pasulabi po. At sa man nag bukas ka man siyan. Wala ma. Bukas lik-lik kay kitag susulik siya. Kanta sa dayla kantahi sila. Ha? Kantahi. Muling balik-lik atay sa. Nahunlak. Himo karon kini kadamgo. Lawe langgo ikaw sa kamgo. Ano anay buhaton. Ay anay buhaton. Ano ka kapag silangan ka pa og kaling talaga. Himo karon kini ko. Pangamoy bisan. Wala na umuwi bisan jutay kining balatian. Nani sa luha ako ing daunausan. Sunod. Hubsa na. I love you guys. I love you. Kamusta man mo diha guys. I love you guys. Ikaw day. Love you. Sige na kay maghinlo sa mama be. Magtan-aw mi dito. Magtan-aw ra mos ka nang di ka labong kay padyag na ay ha simba ko. Dari ko maghinlo guys na. Ano pa daghan ng bunga na pagkuan ha? Patula. Kani banggingan guys nga buwak, mo panig buwak na sa garden. Ala da pa day patula dia kung babit. Pasulabi. Nana ra mo jud magpasulabi dia. Kay buwak man lagi yung lauman na pud na yung buwak ron na lagi. Katawa na. Unsa man? Madre to Tudlo siya kay kukuha man. Unsa ra na? Kaya maghinlo pa ko. Mama tanong ni iya, di ma? Pamaligang kita nam katong datos garden na be. Sa baasinso oy. Saba lagi sinso. Tana po dadto to daghan. Sayang ra man sinong bahay jada na Kasi dili makalo na to si ma. Nula man kalektay. Maghinlo sa ko. Mahal mas lula si ma. Wa na. Mana mo tayo na ma? Nami ra magduta kay kuan mo kay lagi pag-uwan dari ni. Kani si guys ug mahinlo ag tarong. Nami na si kay naggarden na porma naman ng kuan, giporma man ni kanina mga binuongan gipangbutang. Init na ra ba nagban-uban mo? Uli na mi ma. Lakaw. Uli na mo ka. Kainit. Mamara dari.
Dali na hinduan guys. Kadapin sa ng mga sagbit. Ang duduba nagmamatay na. Sulabi sa kudari. Pasingat po ko naman. Walang sakit sa kalikuran. Ipang tarurok kami dari guys. Ditiri lang yung may nasulabian. Luoy lamang po. Gahe kay. Bigo masigahe. Bahala na. Pero dyan hapon mapahilot ko kay. Hindi matabang. Hangis ko marang kugit hubak. Wa may laing mabuhat mo nang sulabi ko ginlo dari. Sayang ang oras. Kami magpadinluan kay humok raman po siya. Tamnanin hag sa itanim rin lami tanim. Na may daang na para bay bungag tawong dari di Ako say mo garden danis. Gadi ng purami kay pahuway sa purami kay arong makabuo. Sige nahan. Bita guys, pahuway sa purami daning mga nganis juta kay bis. Magkuhan ko as juta kay bis. Ipod si Jarong. Mga buwana. Dali na ba birahag sagbot kay humok. Pasulabi naman po sinso arka sabaan. Kita na itong bilahan dani. Dali, rajahin luan guys, kay humok lagi siya. Ari na itapok. Ipani basta-basta mahuman rong adlaw guys kay. Dako man ni siya. Lami na ni siya mahuman mahinlo jud kay klaro jud ba. Kani lamang cover crop may kuan kay ba mo cover crop maningas amo guys kaning sagbutan nga grabe mo susulabis. Kadugaan mo. Mukuan jud siya ba mo depot sulabi jud puas juta. Hindi naman din ng baki mo pakita na ang hirap din nakasagaran mo patabon sa kuan. Inuungan, tawanan dyan kong baki. Mo din na kay pinatalawanan, baki og labod. Kung makasulabi diha nila kay ngilaran ko. Grabe jig among patula guys, di mabangbang grabe jig si pasulabi jig pamunga. Dana dari ibabaw saging, ada na saging ning gakos na saging. Mapatoy ang agi guys. Kaya ning bekad naman pag-init. Unsa pero dadto bagag dagom. Dari bitaw guys, mabitaw usog ubuhilan at sipon kay ingarong orasa mo init ja tagtaeda pod mo uwan, kalitrag uwan. Manang higwaus ng ubang mauwan-uwanan. Bitaw guys, dara po da. Daray taong guys da guys. Naday jay bunga dia. Diha ka buok. Dada pa bungas ilangam dia. Green na bag color, busuk. Ihar ba nakitaan ba niyo? Ano ba sulapod man? Na guys, na bunga green. Busuk. Lahi day po ring duha ag isa kay na intunsis man na item naman. Munang pasulabian na guna daari kay lagi pang malami po. Diya pa pa isa na dapat pa isa guys kana silag atiman di silag tarong mudaghan pa man silag bunga munang hanggit panggunahan ako say puli dari garden kaysa di matamnan ako na lang may tanom daani. So na yung mga ingani guys, din na ipanglabog, pang tigumon gyapon ni na, kay ligon pa man eh. Kaya makatanam na ko dani, mara gyapon na yung pangitaan, uskan man gyapon. Na may daghan dari di as kilid. Ngunang di naman area kay usik. Kaya di dagas kilid. Sa lining pura, minarang daghan na para break usok. Nung hinluan sa dari guys. Sulabian sa nila ho. Tagit. Manti-mantika naghang naong, mura na nagnawag irong subo. Pero pasulabi paghapon ko na rin balag init.
Kay ganahan pa mo kung magkubi-kubi na rin kajutaan, kasagbutan. Hiluan sa rin ang kilid kay mahadlok na ay has mo, sulabi. Ako nag-eyeglass guys kay sabod. Dagdagan na daghang kamot. Wa man gud ko na anad pero sakad nga nagpa-check up ko sa ang mata guys. Di na magsiglabad ang mo dito magsiglabad ang kay naman day ko. Pareham day mi ati alig kuan sa mata. May astigma. Mo nang magsiglabad ang kani nga mata guys nga wa mo inasulabian di ka jud. Mo nang naka-eyeglass ko bahalag mahal basta kay kuan ko nakoy protekta sa hang mata. Na mo di ka to magsiglabad. Aros Ginoo, ana gajud mulabad ra madagan ning atong himisong. Karon wa na gajud. Kada tong nakapa-check up na ko. Sinsya na jud mo sa ang mabla guys kay wa mga tarang-tarang puro radaris mga garden nga na pero maadyo na ramang pa ni kaysa di ko maka-upload. Ang makatabang-tabang po namang liksi ba. Na guys, dan ako sa ubos kay nahuman naman na ibabaw. Tara dyan ang siguro daring ubos kay mamay agianan ini mag-ipo mig patula haglik lagi. Di masulabiag. Hinlo kay suroy-suroy ipog patula ang naihas basimba ko. Munang hanggi ko na darig hinlo ubos na. Hinlo naman pag danas ibabaw pakit ang raman anja guys, mahuman ko dari. Hinloan sa ninaho guys kay sunod adlaw na pod. Ning bukbukan. Nga naa ba guys, bukbukan. Darong igo na raman tamnan. Dag nagsagbot na rin ipang tapo kay ugma. Uga na, mamatay-matay na. Anong ilabog? Kahaputol na dito ubos. So guys, nahaman ako hinlo. Pero wa dyan na mahaman na gunag mga sagbot. Nahaman ako dari nga side guys sa hanggilingkuran dito sa ubos. Sunod na pad adlaw ning dari guys, grabe nag-init ni susulabi na maak des kapanitan. Nalis ako nagluling ko sa ko dari kay pahuway kog maridyo. Kita ba mo dito guys to anong bitay-bitay, nalipay jud ko nagtan-aw na ng pagngana na sagbot paguna na diha man day duha ka buok ning kurong babit. Anja dari pas ang guys na may dahog saging, tundan, naapod sila dana nagkumbabit, napay duha ka buok. Anja tapod dito ay daghan. Lahi po tong natus ubos, grabe lagi patula guys. Arang daghana na kazug bunga. Kato ding uban nga hangida sa pilar nga arang daghana pudto. Daghan pud hang nadas pilar guys. Inja napadid gapoy daghang dagko ta dito sa ilaom. Lahi po ring daris kasagingan, kagardinan lahi po ring nadaari ni pususulabi. Salamat sa Ginoo kay gigrasyahan jud mig daghang utanon. Inja karon day guys, nahuman akong hinlo dari. Tara dari guys, ara mo pakitan anja kay darang duding-duding sa kugling ko dari. Kasi kaingon magwa ko nag-short, naantaw ni short, kaya makitaan nga itong bilahang muragi banggas kaliro. Dito guys, nag-short in town ko kay na. Lisod na ning dito short ma. Takbaan sa umigas ng atong himisong. Lisod pa ning dito mag-short, dyan bubikaka daris ka. Sagbutan, dapawan na gajud. Tilasan gajud gawin oras. Lami dari guys kay hangin. Lami pa dari tambayan nagmahapon, lami dari buhatag lingkuranan, pabuhatan ni namang adoy og lingkuranan katong ang kuroy nga buhatan pod. Nanja guys, agara jeng mahimo guys. Tama na jud kus pasalamat og shout out ninyong tanan guys sa injohang kabuutan dari namo guys sa waysawang pagtanaw sa among channel. Salamat og amping na raman jud ninyong tanan guys. Daghang salamat jud ninyong tanan guys kay kung wa mo di mi makamamiss. Ginoo nay magantigo sa inyong kamaadyo dari namo sa waysawa laging pagtanaw sa among vlog. Kadungit nako. Daghang salamat din ninyo guys. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay diha guys ug asa man mo karon. Sunod adlaw na pud ko mag shout out guys kay kanila ging hanggi pamati daning ang kalawasan. Di ko makapasulabig pa signal. Nausab nagahang schedule og mag-upload ko guys kana nang di nakasug gabi kay hadlok dito among pasiglanan og gabi kay das naging gabiing damat tinangutana namang wa may kaila nagtikos sa bagajig sundang. Wa jud may kaila dito guys nga dahil nangutana namo kaming tulos mamaali og si Tiri. Dada man pud nuos my love ni Reverse. Nahadlok mi dito kay mga alas 9 na tos gabi dugay pagyapon may ka-upload kay signal lagi nagpasusulabi pud.
Grabe pag signal daari. Ja, mo itong nahadlak may ni sukos tatay na ingan nga usbon na kuno agamang pag-upload kay hadlak o gabi. Tanan ko sang hinluan dari guys kay hinlo jud kadyo ba kay lami man jud juta kay humok mao na mosulabian jud inig hawid sa sagbet. Pero dadto nga side guys labang pa kay grabing inita man gud dadto pagtungkog sa mot. Sunod adlaw na pud. So guys, mao na guys agahang nahinluan. So good diha. Sunod ba pud adlaw ng danas karsada. Kay grabe di na mabangbang ag init. Ag taong pod na ahang gitapok ag kuan guys na tong mga usok kay magamit man na naho. Daragang giingan guys nga patula pod na nagkumbabit. Ja, lahi pod ring day nagkumbabit sa ubos. Sa naon nagkumbabit sa ubos. Dagdag to guys, so pa dyan na mahuman og hinlo dadto to ah. Nagianan man gyapon na. Unja na naman na ng hapon akong batihan. Mana siya guys, nahinlo na. So godari guys, hangtod dato si babaw na. Hinlo na siya, pero mana ang giingan guys nga pikasay wa pa di pa masulabian na haron kay grabing inita na. Mana siya guys, nice tan-awon og na mga binuungan kay bukbukan naman na ditso unja tamnan. Madyo na laman eh, kasi way mabuhat, mapaumhan na katang kakapoy ba? Madyo na laman eh, no? Wa, paghang kapoy siyang kalawasan. Pero unja gabi, usig na po nis ubo. Bitaw guys, maura na yung nahinluan guys. Tanim na ramay kuwang bukbok. Patanawon na po muna sunod adlaw guys. Siya guys, mauna to guys, nakakita naman mo sa nahinluan. Kita po mas pagsugod na sa before og after nga arang ka susulabig sagbot. So before og after ganahan pod. Bitaw guys, maura bitaw to guys. Maura bitaw ni hang na himurong adlaw. Salamat lang pud ko kay nahinluan pod na daari ja nakasulabi pud ko patula dari hinlog marijo. Guys, jang kilid-kilid sa punuan kay da man po nagtago do ka buok lay po ring na dari sa ibabaw ng kumbitay. Unja guys, maura ni hang vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa among vlog. God bless ninyong tanan guys. Amping mo kanunay. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Bye-bye. At langi ang vlog og mga adlaw guys. Thank you for watching. Amping mo kanunay guys. Bye.